Pasalamat sa kabuntagon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langitnon ug mahigugmaon namong Amahan, dako among pasasalamat sa imong grasya ug gugma nga ania kami karon, bag-o nga kabuntagon nga puno sa paglaom ug kalinaw. Salamat sa bag-ong kinabuhi nga imong gihatag ug sa kahigayunan nga makapadayon kami sa among mga buluhaton karong adlaw. Ikaw ang tinubdan sa among kusog ug kalipay ug sa matag adlaw nga molabay. Ikaw ang among saligan. Salamat, Ginoo, sa imong pag-uban kanamo sa tanang panahon. Bisan sa mga pagsulay ug kalisdanan, nagapabilin ka nga matinud-anon ug dili mo biya ngani kanamo. Ang imong kahayag nagagiya kanamo ug ang imong kaayo nagapalig-on kanamo sa matag higayon. Salamat sa mga panalangin nga among nadawat bisan pa sa mga gagmay nga mga butang nga dili kanunay namo matagaan og pagtagad. Amo usab nga gipasalamatan ang maayong kahimsog, kalinaw sa pamilya ug mga higala nga nagapalibot kanamo. Sa imong kamot, Ginoo, anaa ang among mga pangandoy ug plano. Ikaw ang nagamando sa among kinabuhi ug nagatuo kami nga bisan unsa ang among atubangon, anaa ka aron magagabay kanamo. Nagaampo kami nga sa matag lakang namo karong adlaw, matuman unta ang imong kabubuton. Hatagi kami og kaisog ug kaalam aron magapadayon sa pag-alagad kanimo ug ihatag namo ang tibuok kusog sa pagpakita sa imong gugma ngadto sa uban. Hinaot nga ang imong gahom magapuyo kanamo aron kami mahimong panalangin usab ngadto sa uban. Salamat usab, among langitnon ug mahigugmaon namong Amahan, sa kalinaw nga imong gihatag nga magagubot ang among hunahuna kung wala ka. Hinaot nga imong pamatud-an nga ang imong presensya adunay kalipay, kalig-on ug kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesu Kristo nga among Ginoo, uban usab sa pangaliya ni Mama Mary. Amen.